Ako si Bongske. Ako si Bongske. Ako si Bongske, 23 TV. Nagtakaw sa balita kada gabi. Rally dito, rally diri. Nagkagubot ang nasod nga atong gihigog magyud ni. Sa Senado daghang panaglalis. Mga lider na grupo-grupo, walay kahuman nga kasikas. Nagsinumbagay sa mga pulong ug opinyon. Pero kita sa ubos naganto sa kakapoy ug gutom. Kay kitang nasa ubos mao'y naglisod. Nagpaning kamot bisan bugat ang kahimtang sa kinabuhi. Nangandoy nga unta maghiusa ang tanan. Kayang kalinaw ug panaghiusa mao'y tinuod nga kadaugan. Bisan unsa pa ang kolor sa politika, pareho rata nga Pilipino, usara ang atong gitingguha. Paglaom ug kaugmaon nga malinawon para sa atong pamilya ug sa sunod nga henerasyon. Ako si Bongske, 23 TV. Nag-awit sa kamatuoran nga akong nakita. Bisan lisod ang panahon nga giagyan, padayon gihapon ta kayang paglaom dili mapalong. Kay kitang nasa ubos mao'y naglisod. Nagpaning kamot bisan bugat ang kahimtang sa kinabuhi. Nanggandoy nga unta maghiusa ang tanan. Kayang kalinaw ug panagiusa mao'y tinuod nga kadaugan. Kay kitang nasa ubos mao'y naglisod. Nagpaning kamot bisan bugat ang kahimtang sa kinabuhi. Nanggandoy nga unta maghiusa ang tanan. Kayang kalinaw ug panagiusa mao'y tinuod nga kadaugan.